Bombo Radio, 29 minutos ang milabay sa alas 5 sa buntag. Mga kabombo, di na ta maglangay pa. Gumikan ato ng sugda na pagtunol nga to kaninyo sa managlahing mga balita. Nga atong nihipo sa managlahi usab ni mga dapit sa tibuok Mindanao Region pinaagi sa tong Bombo Report sa Mindanao Connection. Dita kay adlaw karong nga Martes, ingon man usab Miyerkules, Pebrero 5 tuig 2025 mga kabombo. Atong sugda na pagtunol sa mga balita nga among naghipos din karon sa among dakbayan ingon man sa tibuok Davao Region kay nahimong nasuko no matud pa ingon man nasubo usab pag-ayo ang mga elders ug mga tribal leaders sa Atamanobog Tribal Council humanag matud pa nga isa na kabulan ang milabay ang tudron wa daw gihapon nga gihatagan og pagtagad og aksyon sa ilang ethics complaint batok nga usab kang Representative Franz Castro. Nagpadayag sa ilang kasubo ug kasuko ang Atamanobog Tribal Council of Elders and Leaders ngadto ingon man sa Taliingod Indigenous Political Structure ngadto na sa Kongreso gumikan matud pa sa wala paghatag og aksyon sa ilang ginusong ethics complaint batok kang party list Representative Franz Castro niadto pang milabay nga Disyembre 10 tuig 2024. Kay gipunto si council nga sobra usa na daw kabulan ang ilang reklamo apan wala gyapon balita ug aduna bay aksyon gikan sa House Committee on Ethics and Privileges kay ang maong reklamo nga nukad sa desisyon sa korte niadtong milabay nga Hulyo tuig 2024 di napamatud-an nga kaning si Castro kauban ang laing 12 ka mga individual kung gitawag nga Talaingod 12 nga sad-an sa pagpangabuso sa kabataang lumad nga kaning mga estudyante sa eskwelahan nga sa lugpungan nga dituan ni nahimutang ngadto sa Talaingod nga kainumduman gisentensyahan na sila Castro nga mabilanggo sulod sa unong katuig gumikan silang pagbutang sa peligro sa mga kabataan ni adtong milabay nga Nobyembre tuig 2018 apan gibarugan gyapon ni Castro nga dili pa daw kuno pinal ang desisyon sa korte. Taliwala sa desisyon sa korte ang House Committee on Ethics and Privileges wala daw gihapoy aksyon aron nga masiguro ang nga mahimong tubagon ni Castro ang iyahang sala kay gihingusgan sa council nga ang hustisya dili angay langoy-langoyon nga ama na pamatudan sa korte nakalapas gayud ngadto sa balaod kay bisan pa miyembro do sa Kongreso kinahanglang atubangon ang tugbang nga silot kay igo na lamang sa nga mayawhag ngadto sa ang tribal council sa mga representante sa Kongreso nga tagaan gayud og tinuod nga pagtagan ang ilang reklamo alang sa tanang lumad nga nagapaabot po daw sa hustisya. Kagibarugan sa council nga ang kultura kinabuhi og kaugmaon sa malumad dili matud pa angay nga mabutang sa peligro gumikan sa mga ideolohiya nga nagdaog-daog sa malumad ug katawhan sa tibuok nasod Pilipinas. Kay dugang pa ang mga miyembro sa House of Representatives kinahanglan magpakita silang lig-on nga baruganan alang sa accountability o tulubagon aron nga ipabilin ang ilang integridad kay ginahagit usab sa Tribal Council ang House of Representatives nga mobarog alang sa hustisya sa katawan og tulubagon sa mga opisyal sa gobyerno kay hugot sab nga ginasubaybayan sa katawang lumad matud pa sa mga tribal council or tribal leaders nga dili lang daw sa Talaingod apan sa tibok nasod ang himuon nga lakang sa House of Representatives labot sa reklamo batok ngadto kang Castro kay it's either positive man or negative ang result ang ilang aksyon adunay dakong epekto ngadto sa ilang mga kaumanan sa batok sa mapahimuslanon matud pa ug madinaog-daugon sa katawhang lumad ug sa panglantaw sa katawhang Pilipino sa kredibilidad ngadto na sa House of Representatives. Kay dugang na lamang usab no sa ato nga impormasyon nga nahagpat ingon man usab mga balita nga nahagpat kay katong kuan basketball player nga Igo Ranidayo ngadto sa Mlang North Cotabato nga gipusil patay nga ginatuhuan sa asawa niini nga mismo ang nang invite sa biktima nga giilang si Kenfred Sigura
mismo ang nang-invite lamang matod pa ang mipusil patay sa iyang nga bana. Hustisya ang gusto nilang magkabot ngadto sa inanaling panahon nga sumala pa kaning asawa sa biktima. Gusto unta nila nga magkabot ang hustisya alang sa iyang bana, ilabi na nga duha matod pa ka mga anak niini ang nabiyaan din kahinumduman gikan sa Digo City. Mipaingon nga to sa sigura sa Mlang North Cotabato aron nga mo appeal sa usa ka imbitado nga basketball game apan samtang sa kaysayang kotse sa Barangay Pulang Lupa gipusil ang biktima sa wala mailhing suspitsado. Sa karon giahaya ang patay nga lawas ini nga biktima ngadto sa Purok 1 ng Kaan, Barangay Quiago, Digo City, samtang nagpadayon nga ang otoridad nga matumbok ug mailhan ug kinsa gayud ang nagpalayo ingon man mga responsable sa maong nga krimen. Bombo Radio Philippines, Mindanao area mo ka ng pagpabarog sa unang hugna sa mga balita. Atong ipasa ang linya ngadto sa Bombo Radio Jensen, pinaagi ni Bombo Louie Aguilar. Salamat Bombo Radio Davao, Bombo Darika Baguio, Bombo Radio Philippines, Mindanao area, mayong buntag natong tanan o nalakat sa panahon sa among dakbayan, nindot ang among lakat sa panahon ng buntaga. Salamat sa Dios, wala may nakasinati pa og pagmugot sa panahon, wa nay ulan. Bombo Radio Mindanao. Hinoon nga adlaw, laom man namo ang init nga panahon diri karon sa General Santos. Sa katulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection, nagasubo karon ang among sektor sa panagat, ang among fishing industry tungod sa pagpanaw kagahapon sa nailang business tycoon sa among dakbayan nga si Rodrigo Rivera Sr. Naila kini nga usa sa mga haligi sa fishing industry diri sa General Santos. Ni taliwan ni siya, ni pahulay na siya. Kagahapong adlaw kining usa ka negosyante, no? Og di po kalimot tag-iya ni siya sa kining RD Fishing uban pa nga mga negosyo diri sa among dakbayan, kaliguanan, hotel, no? Kining si Mr. Rode Rivera Sr. Na kundiin ubay-ubay na ang nagpaabot og paisubo ang among lokal na gobyerno, ang mga politiko, ang mga kaila, no, ang halos tanan di social media nagpaabot og paisubo nga wa damha nga nipanaw na kining nasampit nga business tycoon Bombo Radio Philippines Mindanao area. Kila ang iyang papel sa sektor sa panagat, ilabi na kay naila kami diri nga tuna capital of the Philippines, no? Giila ang dakong papel aning si Rodrigo Rivera Sr. Bombo Radio Mindanao. So far sa karon daghan na ang mga gipaabot niya paisubo o pag-condolence sa pamilya Rivera, samtang gina-plaster pa, no, ang kabutangan o posible silang balay na ibutang kini nasampit nga negosyante o lauman nato nga open po ni para sa mga gusto nga motan-aw. Sa Pikas Bayan Bombo Radio Philippines Mindanao area diri sa Mua kagabi ginaimbestigaran pa karon sa mga kapulisan kini pinakaulay pagpamusil, no, tungod kay patay gyud kini usa ka babae umanya gitero sa wala meling riding in tandem alas 7 pasado kagabi atubangan pagisintindahan sa Zone 6 sa Purok Mudya, Labangal ning among dakbayan. Kining biktima nga gipusil patay na ilang si Madiha Usman Limlo, 40 anyos, og ang iyang pinuyanan ani taga Sharif Agwak, Maguindanao. Sa Jinsan, temporary puyo diya sa area sa Purok Mudya, Barangay Labangal ning among dakbayan. Kagabi sa pag-imbestiga sa among otoridad sa Makar, naalang ko yung tindog-tindog ato mga siyang balay kining biktima pero kalit ni boto ato mga suspek nga nakamotor og dayon gipusil kining biktima kapila kay gayon igo sa lawas na tumba og mohinungdan sa kamatayon. Before pa ni hawa mga suspek gitan-aw pa nila, gisiguro nila nga hagba gyud kining biktima. Sa diyang wala nagdiyo kang biktima, ang mga suspek ni paturatoy ni padagan sila gisakyan motorsiklo sa wala matino nga direksyon. Sa karon blanco pa ang kapulisan sa Makar og unsay motibo o kinsa ang suspek nga nitiro ani nasampit nga biktima. May mga kamanduan na karon si Police Major ang among hipi sa Makar Police Station nga palawman ang investigasyon, pinasubay sa pag-imbestiga sa mga silingan ani biktima
o kinapungsayon ug unsay background aning biktima dito sa Sharif Agwak, Bombo Radio, Philippines, Mindanao area. So ginagkadlaw gibiyahe na ni siya pabalik sa Sharif Agwak kay dito na siya ilubong, no, o pinasubay sa tradisyon sa atong mga tinuang sa mga tinuan sa mga Muslim brothers and sisters nato Bombo Radio Mindanao. Wala kay tulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection ato ipasa ang ikaapat sa Bombo Radio Butuan lagi ni Bombo Binchi Barasan. Salamat Bombo Loy Glans, Bombo Radio Jansan, sa among Lakas Brown diri sa among Dakbayas Butuan karong mga rasa mapabiling mabugnaon o ngiob pagyapon ang among palibot wa pa nagkauliot ang bilisyo ni Arenlaw. Italia sa ikaapat nga ugna sa Bombo Report sa Mindanao Connection sa ato mga balita. Ang malaumon si ka Jeffrey Silis alias ka Eric ang Secretary General sa Sentrong Alyansa ng Mamayan para sa Bayan kung sambayanan nga paboran sa Korte Suprema ang ilang giduso nga hangyo di labi na niining mga social media personalities nga gipatawag sa TRICOM alang matud pa sa investigasyon mahitungod sa online disinformation of fake news. Asaran nga mo pagdungog kagapaw lawa, giimbitahan ang 41 ka mga social media personalities tulong lamang matambong ug ang uban didto na bidangop sa Korte Suprema. Sumapa ni sila, sugaling paboran sila sa korte, mag-issue matud pa kini og temporary restraining order aron pahunongon na ang pagdungog. Malaumon usab siya nga amo pabor ngadto kanila ang Korte Suprema tungod kay gawas nga first time kining dunay gihimong pagdungog ang Kongreso nga moabot pagyud sa 40 kapin ang mga resource person og tataw usab matud pa kini nga dili in aid of legislation ang tumong kundi paglapas sa freedom of expression. Tumapan ini kung argabyado ang mga kongresista, pwede matud pa sila mo kaso ngadto sa korte og dili kay ipaagi matud pa sa pagdungog nga busangpot lamang sa pagpakaulaw ingon man pagpapreso ngadto sa ilang gitawag nga mga resource person. Anda mo sab matud pa kini nga ugaling lakip siya nga padalhan og sukos orders komitiba. Ibutyag nini nga wala siya nadawat nga formal nga procedural letter rason nga dili usab angayan nga mag-explain siya tungod sa wala niya pagtambong. Nakita ni Silis nga human sa sukos order maunaw niya ang pag-issue og warrant of arrest aron prisuhon ang nasangpit nga mga hingtungdang personalidad nga gimbitaran sa TRICOM sa House of Representatives. Una Bombo Radio Mindanao ang ikaapat nga hugnas mga balita gikan rin napitas Bombo Radio Butuan this time. Atong ipalabi og atong signals Bombo Radio Coronadal pinagi sa ni Bombo Donald Pitogo. Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barasan mga kabombo may buntag kanatong tanan. Tapos panyempos dakbayan Coronadal karong buntag sa Miyerkules 5 sa bulan sa Pebrero 2025. Awan mo ang kawanangan og walay natala nga pag-ulan sa milabayng 12 oras sa moang dakbayan og area of responsibility. Awrog na sa ikalimang hugna sa atong mga balita sa atong reports Mindanao Connection mga kabombo. Sakpan karon sa otoridad og Coronadal City PNP nga ang suspect karon sa pagpatay sa usa ka lalaki sa bahin sa Sitio Detal, Barangay Samson Dakbayan sa milabayng adlaw sa Miyerkules o sa adlaw sa Domingo, Pebrero 12, 2025. Kung asa gikilala ang biktima sa mga otoridad nga si Arsenio Kimaling, 49 years old, nay asawa, mangunguma og residente sa Sitio Dongan Lahik, Barangay Sarabian, Dakbayan, Coronadal, samtang suspect mo kay giila sa otoridad nga si Mike Patricio alias Buldog, 45 years old o residente pod sa mga lugar. Sumala sa investigasyon sa otoridad, naga-inom-inom ang suspect sa usa ka balay sa maong lugar og bangod na patronal test disco og miabot sumala pa ang biktima.
Wala ano-ano, hinali gi pusil patay sang suspect ang biktima. Usar ang wala pa mailhing sahi sang armas luthang. Bangod sa naangkon nga samad sa dughan sa maong biktima, hinaling nakabsan sa kabuhi og sa karon ng otoridad nagapadayon pa sa investigasyon sa madalom nga rason kung nganong kalitraman gipusil sang suspect ang maong biktima. Sa karon naana sa kusuriya sang Coronadal City PNP ang suspect og baga pangatubang sa kaso nga pagpatay og gina-background pa sa otoridad karon sa Coronadal kung unsa ang ilahang motibo sa maong pagpatay. O kanang nahipos naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Ating ibalik ang koneksyon sa Bombo Radio Davao. Pinay kang Bombo Danica Bagyo. Angkob sa itong Bombo Report sa Mindanao Connection, adlaw karong nga Miyerkules, Pebrero 5, tuig 2025. Siyempre nakauban ninyo sa paghatod og mga detalye sa ingon man mga balita. As ato nga kaubanan gikan sa Bombo Radio Jensen pinaagi ni Bombo Louie Aguilar, sa Bombo Radio Butuan pinaagi ni Bombo Benji Barasan ug sa Bombo Radio Coronadal pinaagi ni Bombo Donald Pitugo. And of course, mga kabombo, yours truly gikan sa Bombo Radio Davao kini si Bombo Danica Bagyo. Ug kaming tanan nag-ingon basta radio Bombo. Oras sa Bombo Radio, 46 minutos ang milabay sa alas 5 sa buntag.